Okay, maayong buntag sa tanan, no? Maayong buntag sa tanan nga suning programa sa Words of God, Spirit and Life. Maayong buntag diha sa Manila og maayong buntag usab diha sa Bohol, no? Maayong buntag sa Bohol ug taga Cebu, maayong buntag kanyong tanan diha mga pastor og pastora, no? Og maayong buntag usab dinhi sa Camiguin Island og maayong buntag usab dinhi sa Bukidnon, no? Dinhi sa Ani no, may buntag sa taga Ani kang Pastor Jury Catarata uban kang Pastor Bernie Sinangunya ug may buntag sab dinhi sa among host Pastor Alfred Gaslam uban siyang tibuok pamilya. May buntag dia pastor, no. Salamat kay ning kabuntagon nga gihata kami kay gayon na din kami maka-share sa pulong sa Dios. Og salamat kay sa tanan nga nagasunod mga programa og sa dili ta magapadayon, magaampo ta. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, Holy Spirit, Father God, salamat kining kabuntagon nga super sweet ang among katulugon, Lord. Salamat nga kanunay kaming healthy ug lawas tuod kay ikaw ang punuan ug kaming sa nakaambit mis kaupnganan sa punuan ug salamat kay Lord ning kabuntagon kaming tanan nga words of God, Spirit and Life nga imong gipili sa wala pa buhatang kalibutan. Salamat kayo nga naglakaw kami nga madinaugon tungod sa imong pulong nga nagapribil sa among kasing-kasing ug salamat kayo ning kabuntagon nga ang tanan nga ready na sa pagpamati sa pulong sa Dios, pag-open sa teleradio, ingon man sa telebisyon ug salamat kayo ning kabuntagon, Father God. Salamat Holy Spirit nga ikaw gi kanunay nagaabli sa among kasing-kasing diin ang imong pulong amo kini masabtan kay ikaw man ang Dios nga magtudo sa tibuok kamaturan ug salamat kayo sa tanan bisan pa man sa mga buhat sa kaway dili makapinitit ning kabuntagon in the name of Jesus. Tanang plano sa kaway gikan sa gagmay ngadto pinakadagko mga palpak mga tunaw in the name of Jesus. Yes, hallelujah, Lord. Salamat kay Lord nga walay buhat sa kaway makahilabot ni nga dapit tungod kay kini nga dapit na balaan Kristo kon Hesus kay adunay mga katawhan sa Dios nga niya karon nagapuyo ni nga dapit ug pinaagi sa mga malunda nagakural kanamo dili ko makahilabot in mighty name of Jesus. Lord, salamat kayo bisan pa man sa tanan nga ning kabuntagon. Salamat kay Lord nga ang tanan nga imong katawhan, Lord. Salamat kayo nga ang tanan madinaogon kanunay, Lord, pinaagi sa pulong nga mo'y naghatag kan mo sa hingpit nga kadaugan ug salamat ning kabuntagon nga ang tanan open na mga kasing-kasing. Salamat, Lord, nga matagpulong manggawas sa mong baba espiritu ginabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. No, maayong usbon ko maayong buntag sa among host Pastor Alfred Gaslam uban siyang tibuok pamilya ug sa tanan nga nagasunod ang programa sa Words of God, Spirit and Life, no. Ang tanan super healthy ang mga lawas tungod kay nakaambit sa hupnganan sa punuan. Og sa dili pa ta mag-aadto sa atong mga kuan sa atong mga minsay og akong igreet ang tanan gayon nga nag-absorb ng programa ug bisan pa man sa dinhi sa tanan kinatabuk-an sa Words of God, Spirit and Life gikan dito sa Manila hanto dinhi sa Misa Mission sa Visayas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao inguman sa dito sa gawas, no. Maayong buntag kanyong tanan, no. Og akong ihatag sa akong kauban si Justone Valiente, no, sa siya ang maghahatag og mensahe. May buntag sa tanan, no? May buntag sa tanang membro sa The Word of God, Spirit and Life o may buntag po dia kay sa Binyaw family, dia kay Jimry Binyaw, no, og da sa Zone 8 kay Pastor Lito, si Don Silio og kay isa mga member da silang Pabilona family, ila Hagmok family, no, sa og Labasin family, bisan pa man sa mga young people sa Kugman. May buntag kaninyo sa tanang young people sa The Word of God, Spirit and Life, no. Sa di pa ta magsugod atong mag-ampo ta alang sa atong mensahe karong kabuntago, no. Yes, Father God in heaven, we come to you in your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Lord, salamat ining kabuntagon, Ginoo. Hayahay kay among kinabuhi tungod ikaw may nabuhi kanamo, Lord Jesus. Salamat, Lord. Ini nga dapit, Ginoo, nga gidabunan si mong hamili nga dugo. Gikural kini si mong manunod diin, Ginoo, walay buwat sa kaaway makapenetrate ni makadistract ini nga dapit, Ginoo. Tanang demonyo, tanang mga buwat sa kaaway dili magmalampuson in the mighty name of Jesus. Go back to that, Ginoo. Salamat, Ginoo, Holy Spirit. We acknowledge you, Lord, nga ikaw magadihog sa among igdulungog. Salamat, Ginoo, sa pag-abli sa among spiritual eyes. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo, bisan pa man sa mga kasing-kasing, Ginoo, nga madinawaton sa imong pulong, Ginoo. Salamat, Lord, nga tanan, Ginoo, ang makakadungo, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga kini mo pribil sa tag sa kakasing-kasing, Ginoo. Dalaygong ka sa walay katapusan in the name of Jesus. Amen, no. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan, no, nga gihatag gani nga aron makasangyaw na pato sa pulong sa Ginoo, no. Salamat tapot sa atong host pastor nga si Pastor Alfred Gaslam, no, sa paghatag og higayon ini nga kabuntagon, no. Salamat ta kay hayahay kay atong kinabuhi sa diyang kita nag-ubita sa pulong sa Ginoo, no. Ato makita ang ubang tao, no,
nagpasagad na lang kay wala na giya ang Ginoo kay imbis nga umuobey no dito sila padulong sa kahilayan. Si Satanas ang giobey no. Hayahay kay mi sa the word of God, spirit and life, kinatuluan na sangkapan mi sa sakto nga pagkinabuhi nga uyon dira sa kabubuton sa Dios no. Makita na to ang mensahe na to diri sa sa Lucas 6:40 chapter 6 verse 46 no. Itong basahon ng pulong sa Ginoo. Nganong nagtawag man kamo Ginoo, nagtawag kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo no. Makita na to daghan sa mga Kristohanon wala diri sa the word of God, spirit in life no. Makita na to nga grabe nilang tawag sa Ginoo. Sige silag pangayo sa Ginoo. Pero unsa, kamusta atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo? Nakapahimuot pa bata o nagsunod pa ba o nagtuman bata sa gisugo sa Ginoo kanato? No, basin igo lang ta matog simbahan, maminaw sa pulong pauli pag-abot sa balay, maura gyapon ang batasan. Wala na bago. No? Kay ngano? Ang taong manggod nga naglakat diya uyon sa kabubuton sa Ginoo, makita ang iyang bunga bisan asa siya muadto. Mudanag ang kahayag nga iya ni Kristo. No, makita ni mo nga ang gugma sa iya na patigbabaw ng bisag unsa no. Hinuon kay nga higugmaa ang imong kaaway. Lisod na kung sa tawhanon kung dili maghari ang Ginoo dira sa imong kasing-kasing. Kung sa tinawhanon lang dili nimo mahimo paghigugma ang imong isig kataw, ang imong kaaway kay tungod wala nimo paharia si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Dili ka makatuman sa sugo sa Ginoo kay wala diha ang gugma sa Ginoo sa imo. Kay wala nimo gialaw mga mamuhat ang Ginoo no. Ang pagtuman sa Ginoo no, ang pulong sa Ginoo. Ngano nimo kung unsaon nimo pag-reply, pag-act sa pulong. Nasa imuha na kung unsaon nimo pag-comply sa requirements nga gihatag sa Ginoo nimo. Kung unsaon nimo pag-response sa tawag sa Ginoo sa imuha. Kung saan mo pagbuhat sa gisugo sa Ginoo sa imuha, no? Dili sa imong kagalingong kusog, kun dili pinaagi kang Kristo, pinaagi sa Espiritu nga nagpuyo diha kanimo, no? Hayahay ta kami, hayahay kayo men sa word of God Spirit, no? Sa dili lang sa pagtuboy sa mong simbahan, no? Kaya dira na mo nakaplagan, no? Pinaagi sa alagad sa Ginoo nga mao si Pastor Alfred Caslan, no? Nakaplagan na mo ang kamatuoran, nakaplagan na mo ang kahayahay, no? Walay kabalaka. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo da, ayaw kabalaka sa tanang butang no. So, igo lang ta mo obey sa pulong sa Ginoo. Igo lang nato sundon kung unsay ingon sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo man si Jesus Christ no, John 1:1. Ang kahayay sa kinabuhi nato no, sa diyang obey lang ta sa pulong gid sa Ginoo no. Atong example ning mga tawo nga no, napakya sa kinabuhi. Kay tungod sige sila paningkamot, sige paningkamot adlaw gabi ga trabaho pero pakyas gyud pagkalapait. Kay ngano wala sila nagtuman kung unsay gisugo sa Ginoo. Maski pahilabi nila ang kalibutan ng mga buhat, mas gipalabi nila kung unsay makapahimuot kanila no. Sama sa ko kaniadto gud. No, sa diyang napakod sa kawan no. Step by step dili ka makahimo sa kabubuton sa Dios kung naghari ang imong unodnon no. Kaya bato pa sa Biblia kasupak sa espiritu ang unodnon no. Salamat ta sa Ginoo kay ikurekta niya true sa lesson pod nga ihatag ka nato. Tagaan na po sila depende na sa tuwa kung unsaon nato pag-accept no. How do we accept? How do no masabtan na to pag-ayo kung unsay kabubuton sa Ginoo. Sa diyang gituman, magtuman ta sa iyang kabubuton. No? Padayon tayo igsoon diri sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Ang kahayahay no, di na to makaplagan sa tumbuhi nga Dios. Wala laay makahatag, makapulpil sa kahayahay sa kinubuhi sa completeness nga atong mabati kung di alamang sa buhi nato nga Dios. No, sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13 anong basahon ng pulong sa Ginoo. Humani ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios, tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao, no? Walay gipili alang kini sa tanang tao. Tumana og kahadluki ang atong Dios. Ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao, no? Sa diyang nagtuman ta sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo ug nahadlok ta sa Ginoo. Makahimo batag sala, di ba dili kay tungod nahadlok ta sa Dios, kay tungod
na ay Dios nga nagpuyo nato. Bisan unsa pa tago-tago nato diya, sige pa tago-tago unsa to mga binuhatan apan kung wala may nakita, wala may mga igsuon nimo na sa pagtuo na nakita nimo apan ang Ginoo nagpuyo nimo, no? Walay malilong sa Ginoo. Ang ato lang diha bisan asa ta dalon kung asa ta mabot. Just obey. Sa diyang nagtuman ta sa kabubuton sa Ginoo, sa gisugo sa Ginoo, hayahay kay itong kinabuhi. Mabanto na itong kalinaw, kalipay, no? Way sukod, walay niluntaran, eternal. Kay ang kalipay nga ihatag sa Ginoo sa diyang nagmatinud-anon ta, nagmatinumanon ta, no? Eternal, walay katapusan, no? Kay mauna ang saad sa Ginoo kanato nga nagatuman sa iyang sugo. Padayon tayo sa John 14:21, no? Nagingon ng pulong sa Ginoo sa John 14:21. John 14:21 itong basahon ng pulong sa Ginoo. Kung nahigugma ay ang mudawat sa akong mga sugo og magtuma ni ini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya nga nahigugma kanako ug ako usab mahigugma kaniya og magpaila sa akong kaugalingon ngadto kanino hayahay katong kinabuhi Ginoo. Mga igsoon kitungod kay kita gihigugma ta pag-una sa Ginoo. Sa diyang kita nagtuman po sa iyang mga sugo, no? Dili man lisod tumano ng sugo sa Ginoo. Sa diyang i-allow po nato si Jesus Christ nga mo'y mamuhat nato. Acknowledge nato kanuna yung Holy Spirit nga naasulod nato, no? Mabuhat nato ang tanan tungod kay naay Kristo sa atong kinabuhi. Gawas lang atong ilang Kristo, ang ilang Kristo gisabit og ilang gikwintas, no? Dili na tinuod. Usa ka na ka Dios. Kung sa pusil-pusil pa na dili na tinuod, piki na, no? Salamat ta sa Ginoo kay kita nasangkapan nato sa tanang butang. Tungod sa kadagaya dira nga naa kang Kristo Jesus. Pasalamat ta sa Ginoo kay naiusa ka tawo, naisa ka leader, naisa ka pastor nga gipili sa Ginoo nga aron magtudlo pod kanato kung unsa kahayahay ang mga lagad nga matinud-anon o nga nagtinumanon da sa atong buhi nga Dios. No, padayon ta igsoon. Diri sunod nga verse, no, makita diri sa 1 John 2:4. So basahon ng pulong sa Ginoo sa 1 John 2:4. Kung may moingon ka nakaila ako sa Dios apan wala nagtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. No? Daghang mga tao, daghang mga Kristohanon wala diri sa the word of God, Spirit and life. Nakaila ko Ginoo. Nakaila ko Ginoo. Pero kumusta? Kumusta ka tubangan sa Ginoo? Kamusta imong mga buhat? Kamusta ang imong bunga? No? Kaya ang tao nga nakaila sa Ginoo o nagtuman sa kabubuton sa Dios, makita diya sa iyang bunga, no? Kaya uban man god na koy nakuan dito nga, di lang ko i-mention kung asa nga company ka trabaho, no? Siya kaila sa Ginoo, nailang simbahan da sa kuan sa Dakugon, no? Sige yung nakainga kay namagay tayo mga makasangyaw ta sa sulod sa kuan no, sa atong trabahoan. Nagingon siya nga nakaila ko Ginoo, yahay kayo. No, pero nag-share siya, no? Pag umanlag simba, Domingo balaan. Pag amot niya Lunes o Sabado, no? Tuwa sa kahilaya, no? Pag out na mo na sa kuan, pag out na mo na alas 6 sa mong trabahoan, magtipok-tipok ina sila, puro na sila mga Kristohanon. Asa abi na kung asa padulong didto padulong sa imnanan. No? Ang ana ba ang tao nga nakaila sa Ginoo? Ang ana ba ang tao nga nagtuman sa kabubuton sa Dios? Tuwa sa kahilayan, no? Makita nimo ang tao nga nagtuman og nakaila sa Ginoo kaya ang iyang bunga kaysa sa iyang bunga, no? Makita nimo sa iyang bunga sa iyang mga pinulungan, no? Nakaila ko Ginoo. Pero unsang manggawa sa baba, puro pamalikas, pamakat, panglibak, no, chismis, no. Mas maayo mga igsuon nga atong i-chismis ang pulong sa Ginoo kay wala na wala kahayahay ano, no. Ang kahayahay ang pulong sa Ginoo nga atong i-chismis dito sa uban, no. Wa tay kontra, no. Kay pulong man sa Ginoo, no. Pasalamat ta kay sa kanunay kita nga mga Kristohanon, no, nakabaluta kung unsa sa putanan sa diyang modus disobey ta
no? Mudus ibi ang tao sa pulong sa Ginoo kung unsa kahayahay ang tao nga nag-obey da sa pulong sa Ginoo, no? Padayon ta diri sa Revelation, pinadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga lawason, ang mga salamangkero, ang nagsimbag mga Diyos-Diyos, og ang tanang bakakon itambo gayud sa linaw nga kalayo og asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon, no? Mga igsoon, atong hinumduman nga ang tanan nga nagbuhat atong mga na-mention Ginoo, no? sa pulong sa Ginoo, no? Dito padulong sa impyerno, no? Walay uluna sa langit, no? Likaya nato ang pagpakasala, no? I-allow nato si Jesus Christ nga mo'y mamuhat sa tuong kinabuhi, no? Dili mapakyas ang tao nga nag-obey o nagtuman sa pulong sa Ginoo. Kay mao na isaad sa Ginoo, no? No sa diyang kita nagmatinud-anon, malipayon nga naghatag sa Ginoo, malipayon nga nagbuhat sa iyang kabubuton, malipayon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Hayahay kaya itong kinabuhi, walay problema, walay kabalaka, bisan para ganin COVID-19, no? Wala ta na epektuhan, walay crisis sa the Word of God, Spirit and Life. Kay tungod, no? Nakabaluta sa kamatuoran, tungod rapod sa gigamit sa Ginoo nga mao si Pastor Alfred Caslam, no? Hayahay kaya itong pagkinabuhi ning kalibutanan sa diyang kita nag-obey sa pulong sa Ginoo, no? Last na nga verse, kay napay musunod si Pastor Canilio, sa 1 John 5:3 atong basahon. 1 John 5:3. 1 John chapter 5 verse 3, no? Verse 3, no? Kaya ang ilhanan nga nahigugma na kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman nato ang iyang mga sugo og dili kini lisod tumanon ang iyang mga sugo, no? Kay ang ilhanan nga nahigugma ta sa Dios mao ang pagtuman sa iyang mga sugo, no? Dili lisod. Ngayon nakaingon sila dili lisod diri tumanon ng pagtuman sa pulong sa sugo sa Dios. Kay tungod na ay Jesus Christ nga nagpuyo nato, na ay Holy Spirit nga motudlo nato, no? Dili lisod. Sa uban, noon sila ha, lisod sa ilaha kay wala man la pahariya ang Ginoo, wala ila pahariya si Jesus Christ silang kinabuhi. Nagbuot-buot na lang sila sa ilang kaugalingon, no? Kay wala man nila makaplagi ang kamaturan, no? So pasalamat ta kay gambiton ta sa Ginoo aron pagsangkap pud sa kanila, pagsangyaw pud sa ilaha sa pulong sa Ginoo kung unsa kahayahay diha nga mga lagad sa pulong sa Ginoo, no? Mga lagad sa tong buhi nga Dios, sa tinuod nga Dios, dili tong Dios, no? Pasalamat ta kay sa kanunay hayahay atong kinabuhi, no? Pasalamat ta kay gisangkapan ta sa tanan tong kuan. Ang ato lang diha, trust and obey what the Word of God says, no? Magmatinumanon ta. Pinaagi sa dili sa atong kusog kundi sa kusog nga gihatag kanato sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ. Hayag nga buhi kay na Espiritu Santo na no, mugiya mutudlo kanato. Kanunay nga magmatuto sa ato, ano? Salamat ta kay dili ta mapakyas kay tungod na natay giya, na natay manual matud pa to sa wala ni Brother John, no, na ang Biblia mao'y manual sa usa ka tawo, mao'y ang giya ba sa pagkinabuhi aning kalibutan, no? Sadyang kita naghimo na tong guidelines o manual ang pulong sa Ginoo, no? Hayahay kay kinabuhi, lahutay kay atong pagpangalagad, lahutay atong pagkinabuhi aning kalibutan, no? Nung pasalamat ta nga idin nga naay mga pagsulay, but no, ang Ginoo faithful, no, kaya nato ni kay ang Ginoo dili mo hatag og mga pagsulay nga dili nato kaya, no? Pasalamat ta sa Ginoo, no, og gihatag nato sa kay Pastor Canilio. Okay, maayong buntag sa tanan, no? Salamat ko usbon ako, maayong buntag diha sa tanan nga paminaw ning pang programa og dinha usab sa kang Junjun Kanoy, no, diha sa Malasag. Og sa tanan gayud nga mga young people sa Kugman og di kay sa Kugman ang tanan nga nagapuwa young people sa Words of God, Spirit and Life, no? Sa dili pa ta magatos minsay, magampo ta. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, Holy Spirit, Father God, salamat ning kabuntagon, Lord. Salamat sa ikaw man ang Dios nga Espiritu Santo may magtudlo sa tibuok kamatuoran, Lord. Salamat kay Lord nga matagpulong mo gawa sa
imong alagad, Lord. Salamat kay Lord nga espiritu ug kinabuhi. Salamat Holy Spirit sa dihog, Lord, nga imong gihatag kanamo, Lord, din ang mga pulong nimo, Lord. Usa kini ka pulong diin labaw pa kini sa bulawan ug labaw pa sa matag adlaw, Lord. Salamat kay Lord sa mga mensahe, Lord, mga tinagong mensahe nga imong ipadayag ning kabuntagon, Lord. Salamat kayo. In Jesus mighty name. Amen. No? Atong pamanadungan pa kayo mga igsuo, no? Atong ablihan atong Biblia dinhi sa pinaka common nga verse apan dako kay kini og kahimuan sa matag usa nga gikinabuhi, no? Dinhi ta mag-open sa atong Biblia dinhi sa Psalm. Atong mensahe karon mo ang mensahe nato dinhi ang the great shepherd, no? Ang dakong ang gamhanang magbalantay, no? Nag-ingon dinhi sa Bible, no, ako masahon ni sa English nga the Lord is my shepherd, I have everything I need. He lets me rest in a fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh water. He gives me a new strength, He guides me in the light of paths as He has promised. Number 4, even if I go through the deepest darkness, I will not be afraid, Lord, for you are with me. Your shepherd rod and staff protect me. Yes, hallelujah, no? Salamat kayo, no? Sa Bisaya nag-ingon dinhi ang Ginoo nga akong magbalantay og walay makulang kanako. Amen. Gipapahulay ni ako sa mga lunhawng sipsibanan o gitultulan ni ako sa tin-aw nga katubigan, gilig-on ni ako o gitultulan ni ako sa dalan nga angay kong subayon. Og tungod og alang si angalan bisag pag maglakaw ako sa ngit-ngit sa walog sa kamatayon, dili ako madlok kay nag-uban ka man kanako og gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Yes, hallelujah, no? Salamat kay Lord. Salamat kining kabuntagon nga ang pulong sa Dios nagpahibalo nga siya ang atong magbalantay, no? Nag-ingon din ang Ginoo nga akong magbalantay ug walay makulang kanako. Ngano man ang tao nga ingon mga anak sa Dios ingon nga gibantayan Dios, ngano man ang tao daghan kayo ang nakulangan sa ilang mga mahal sa ngano man tungod kay ang pulong wala magprevail sa ilang kasing-kasing. Kay kung nagprevail sa kasing-kasing sama ni Haring David walay makulang kanato bisan gamay, ngano man tungod kay ang Dios nagatiman kanato sa tanan nga atoa, no? Walay mawala bisan sa atong pagpanabaho, sa atong panginabuhian, sa atong mga hayop, dili mawala labi na sa tanan, labaw sa tanan ang atong mga mahal sa kinabuhi. Ngano man tungod kay ang Dios dili Dios nga bakakon kundi kun unsa iyang ipamulong iya gyud kining tubanon kay siya ang atong magbalantay, no? Atong naon mga igsoon nga dili basta-basta ang Dios nga atong ilagaran og atong pamalangan pag-ayo anaa kita sa kamot sa Dios ang magbubuhat sa kalibutan og ang Dios nga nahigugma sa kalibutan, nahigugma sa katawan nga iyang gibuhat, gani ang tao sa makasasala pa siya nagpakamatay alang kanato aron kita dili mapaingon ngadto sa kalaglagan, no? Mao na nga nakaingon din ang Biblia nag-ingon walay makulang kanako, walay makulang nato ngano man tungod kay saad kana sa Dios. Kay kun ang saad sa Dios atong itipigan sa atong kasing-kasing ang tanan mahimo kay ang pulong sa Dios puro sis nag-ingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 20. Amen. Mao na nga ang tanan nga adunay pagsidili kay ang tanan nga mga Kristiyanon o mga magtotoo ingon sila magtotoo sila apan walay pagtuo nga naman tungod kay igo lang sila nagalitok sa pulong sa Dios pero sulod sa ilang kasing-kasing wala gayoy gihimo nga naman tungod kay nagtanaw ang Dios atong kasing-kasing, no? Mag-ingon di ang Hebrews chapter 4 verse 13 nga walay natago sulod sa atong kasing-kasing ang tanan dayag sa atubangan sa Dios walay matago bisan pa lang wala pa gani maisulot wala pa ni maisulti inahibaw ana sa Dios kung unsa ang angay na maisulti mao na nga ang Dios dili malimbungan ngano man tungod kay ang Dios gamhanan siya ang nagbuhat kanto ang tanan nga nias kalibutan gikuptan sa gamhanang pulong sa Dios nga mao si Jesus Christ, no? Sa diyang atong dawat Jesus Christ atong Dios ug personal maluwas nagasulod siya nagapamuhat sa sulod ato kun kita nagkinabuhi apan night time nga musimang ta mao na ang kaligot-kot sa Dios mubalik diha kini mga naman tungod kay dili ka mo tuman sa iyang pulong, no? Mao na nga nag-ingon niya walay makulang kanako. Sa Dios gipapuray ni ako sa mga lunhawng sipsibanan o gitultulan ni ako sa tin-aw nga katubigan, no? Salamat kayo nga gitultulan ta sa unsaon na to pinaagi diya sa espirituhanon nga ang tubig nag-refer na sa Holy Spirit mga igsoon. Kung wala ang Holy Spirit mo, wala kay giya sa imong pagpanrabaho. Tanan nga nimo pagabuhaton dili ka na
magbalampuson nga naman dili na ang Holy Spirit pa nagiyan nimo, ingon nga siya na ang nagpuyo sa sulod nimo, mao siya ang mga tultol sa tibuok kamatuoran mo, nagtultol sa tanan panginabuhian matag adlaw, no? Klaro kay di nga gitultulan ako sa tinaw nga katubigan. Kung anaa ka sa pagkinabuhi diya sa espiritu o wala niyo pari ang unod, ang imong mga buhat tanan magmalampuson. Nga naman tungod kay dili ikaw nagabuhat kundi ang Holy Spirit mo'y nagiya sa atong mga nahuna. Kay kung magkinabuhi kita ingon nga magkristonon pero atong gisunod atong kaugalingon hona ug wala tay guidance sa Holy Spirit, adunay mga kapakyasan, di kay pakyas gyud ang tanan, no? Mao na nag-ingon gani din sa nag-ingon din sa Hebrews chapter 13 verse 20. Hebrews 13 verse 20. Ang Diyos sa kalinaw mo'y magabantay kanto. Di basta-basta ang Diyos sa kalinaw nga mo'y magbantay kanto. Basta Hebrews. Basa. Dili ang pulong sa Ginoo nag-ingon din sa Hebreanon 3:20, no? Karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanaw sa atong Ginoong Hesus ang gamhanang magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo walay katapusang kasabutan. Ang Dios kalinaw nga nagbanhaw kang Hesukristo, mao ang atong mabalantay. Ang nagbanhaw Hesus Kristo nga nag-ingon diha nga ang nagbanhaw kang Hesus Kristo siya ang nagbantay kanato. Nag-ingon pa gid sa sa Roma nga ang Dios nga nagbanhaw kang Kristo mao ang espiritu nga nagbanha nga niausab kanato. Amen. O mao na nga dili kita mahitabo adunay makulang nga naman ang Dios mao ang atong magbalantay, walay makulang kanato. Mao na nga ang Dios nga atong ilagaran ang iyang mga saad ato ang iyong tumanon, kay kun sa dili kita motuman adunay mga kapakyasan sa atong mga buluhaton o sa atong mga pagkinabuhi, no? Nag-ingon niya tultulan ako sa tinaw nga sibsibanan o gilig-on niya ako, no? Gilig-on nga naman tungod kay ang atong kalig-on dili kalig-on sa atong lawas, magsunod naman na kundi ang kalig-on sa atong pagtuo nga naman tungod kay ang pulong sa Dios nga niya sa sulod nato ay naghatag kalig-on sa atong pagtuo nga dili kita musimang or dili kita maluyan pinaagi sa atong pagtuo nga to sa Dios. Maluyahan lang tao siyang pagtuo kon magkinabuhi siya nga dili oyon sa iyang kabubuton sa Dios, no? Mao na nga ang Dios dili basta-basta gani siya ang Dios nga may magbalantay tanan, iya nang gibuhat ang tanan aron ang tao musunod diha gyud kaniya nga naman tungod kay ang Dios nakaibaw siya kun ang tao nga dili magpailalom siyang gahom, ang tao kalapait gyud ang kinabuhi, labi nagbuadto ka ng mga Dios, no? Daghan kay mga taon gani duna pa yung mga Kristiyano pero mahibong ko nga daghang na meet nga mga Kristiyano pero naagay daghang mga Dios sa ilang balay. Mao na nga ang kinabuhi ingon nga Kristiyano pero wala na ibulag ang ilang mga Dios bisag wala ka magampo na igsuon kun dili na matangtangon sa balay kalapait mo ginawa dili ka makasabot sa pulong sa Dios. Daghan kay Kristiyano sa mga born-again pero mahibaw na kay magsuroy man magsangyaw pero makabot ng balay ingon sa mga born-again pero nganong na ay mga Dios sa ilang balay. Mao na ang kinabuhi kalapait kasagaran madtuan ang mga balay nga ingon sa mga Kristiyano pero na ay mga Dios. Tan-awa na mo luoy kay ang maong pamilya, luoy kay ang mga masakiton, no? Problematic uban silang pamilya, mga badunganon ang mga anak. Nga naman tungod kay ang inyong pagtuo mo nagisambugan, no? Dili na pure nga gatas sa inyong ilom kundi doon na kay simbog, mao na dili pure nga pulong sa Dios. Kay aduna kami gimix ana, mao na sama na sa usa ka kape nga 3 in 1. No mo ang Dios naghimo gid kanato nga atimanon gani ang atong Dios naghimo pa bisan tuwa siya sa langit pero ang iyang pulong nagkupot sa tibok kalibutan nga gaman-apan duna pa iyang gihimo nga magbalantay, no? Dinhi mabasa ganita sa gibantayan ang atong kalag, no? Gibantayan atong espiritu dinhi sa 1 Peter chapter 2 verse 25. 1 Peter chapter 2 verse 25, no? Atong ron pag-ayo nga ang Dios ang Ginoo nga atong nagbantay gibantayan mismo kanunay ang atong chapter 2 25, no? Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Mao na gidala kamo pagbalik kamo kaniadto sama. No, lagin kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag, no? Bisag asa lang ta paingon gani ang uban bisag asa na paingon para nagpangita sa ilang katagbawan sa ilang kalag pero ang ilang gisubay dili mao ang ilang napaduran nga naman tungod kay nahipuntas lang adto sa mga dili tinuod nga balantay nga mangingilad, no? Nag-ingon di ang Juan 10:10
mianhi sila aron pagpangawat, paglaglaw og pagpatay na punta sila niya tumaw na ang ilang kinabuhi nagkalapait. Atong nanon pag-ayo nga nag-ingon din nga gidala kita sa iya nag-ingon diha nga sa 25 kamo kaniya to sama sa mga karniro nga nangasaag bisag asa lang paingon atos kailayan bisag asa lang paingon unsay kalipayan silang corona maabot corona moadto pero hinumdumi igsuon nga di kay tama na kadya di kay magpabilin ka diha sa imong posisyon karon magpabilin sa pagkinabuhi karon kay adunay Dios nga naglantaw sa mga tao nga mga matarong og nagibay matarong kanoy nagbantay apan niadto mga tao nga walay Dios bisag asa lang paingon wala mo tan-awa sa Dios sayang inyong inyong pagampo naarataman sa ngabel og dili gikan sa kasing-kasing no nag-ingon din nga gidala ka po pagbalik aron magsunod sa magbalantay nga tig-atiman sa inyong kalag no dunay magbalantay nga tig-atiman sa atong kalag mao ang si Jesus Christ og pinaagi siyang pulong og kanunay kita gibantayan mao na nga ang tawo nga kanunay naghunahuna siyang magbalantay nga mahinadlokon og matinumanon siyang magbalantay ang tanan hayahay. Amen. No, mao na sa words of God, Spirit and Life, no? Mao na ang tanan puros hayahay, no? Hayahay kayo ang mga tawo nakadangop sa words of God, Spirit and Life nga ginapalig-on sa puros Dios, pinaagi sa alagad sa Dios nga gidihugan mao si Pastor Alfred Caslam. Wa na mo ituboy among pastor kundi ang Dios nga namuhat sa sulod sa among pastor, Amen. no? Mao na ang mga igsoon nga kung kamo gusto mo nga makapahulay gusto mo makapore yung kalag nga dili maghasol pag-ayo dili magsakit kanunay dili ka mo problematic mo ato mo sa words of God Spirit and Life dili kay ingon nga ituro mo si man kun dili ang pulong sa Dios naglantaw naghuna diha kanyo nga ang gugma siya nagapadayon. Amen. Wala maunda ang gugma siya mintras wala pa mobalik si Jesus Christ ang grasya nagapadayon. So ang grasya gi-offer sa Dios kanunay aron ang tawo nga das kangit-kit mahiadtos kaya kay di sa Dios nga ang tawo maglakaw dis kangit-kit ang tawo nga maglakaw dis kangit-kit puno sa problema puno sa kabalaka wala ka kay balo kun kano sa hampakon sa Dios nga nagtan-aw dinhi sa kalibutan alang sa mga sala kaniyon ang kasulatan nga ang Dios magaduaw sa pagkadaotan sa tao no kay numdom siguro mo sa una nga sa bagyong Sindong no daghang kay nangawala dinhi dapita nga naman tungod kay ang Dios nagtan-aw sa pagkadaotan sa tao ay mo paghunan ang Dios mo duaw kanyo nga magdala og kamay no magdala og litson unsa pa nang pandadon kundi ang kapungot sa Dios iphamtang sa ibabaw ni atong mga tao nga wa maglakaw diha sa pagkamatarong ang baba na lang sa ilang ang ilang baba naglitok sa Dios pero ang ilang kasing-kasing tua kanunay sa kahilayan mao na nga ang Dios kun mo pahinumdom sa tao adunay mga katalagman mao na nga pero ang dili ta mabalaka nga mga tao nga naglakaw Dios pagkamatinuman kay ang Dios kay bawang muros ni adtong naglakaw sa pagkamatarong no Amen. mao na nga dili basta-basta ang Dios kanunay tagibantayan ang atong mga kalag unsaon sa pagi kun kanunay kitang maminaw sa pulong sa Dios og mamalandong sa pulong sa Dios og kanunay magbasa sa Biblia kanunay magbasa sa Biblia og mamalandong di kay magbasa pareha sa comics magbasa sa paghuman wala na kinumay pa ang comics pinuduman pa ni og unsa diha ang aktor no mao na ang atong hunaon nga sama lang kita sa nag-ingon ni sa Santiago nga sama lang kuno kita sa tao nga namin nakibaw siya muna iyang dagway pero pagtalikod niya nakalimot siya unsa siyang dagwaya ingana ang mga tao nga nagkunuhay nagbasa sa Biblia kay ingon nga nag-ingon bang kuan nga kina magbasa tag Biblia o magbasa Biblia pero ang ilang kasing-kasing wala sa ilang gibasa mao na nga wala magprevail ang pulong sa Dios diya lang kasing-kasing mao na nga klase sa Kristiyanon nga mga defeated or pildero no dili basta-basta ang Dios gisangkapan ta ug mari paganita diri sa Acts 20:28 nagbutang siya mga pastor nagbutang siya mga balantay nagbutang siya mga alagad aron pagabantayan ang simbahan sa Dios sa kuan dinhi sa Buhat chapter 20 verse 28 no Buhat mao na nga ang Dios wala ta makulangi man gihani mao na sa atong kuan sa atong message nga ang Dios mo ako mawalantay way makulang kanako nga naman di atas kalibutan nga kagirian ni Satanas pero si Igor sa naghari atong mga tao nga walay Dios sa ilang kasing-kasing no pero ingon sa words of God Spirit and Life nga ang Dios nagbantay og wala pa gyud gisaingon nga gid lang sa Biblia kundi adunay giasahay niya adunay gibutang niya mga pastor nga mao magbalantay sa Acts 20:28 basagan ni basahon din no ang pulong sa Ginoo nag-ingon din sa Buhat
Kapitulo 20, 28. versikulo 28, no? Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at imanaw usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Mauna no? Di basta-basta ang Dios nga nagbantay kanato. Wala ta makulangi mo ingon ang Dios ang magbantay. Uway makulang na kun ana tanan nagihatag na din sa Dios. Gibutang na sa Dios ingon nga kita mga pinalangga niyang anak no. Hindi akong basahon ni sa kuan na ingon sa 28 nag-ingon bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Una atong nanon pag-ayo nag-ingon bantayin ninyo ang inyong kaugalingon. Una day ang pastor may nagbantay kano siyang kaugalingon kun mahimo siyang perfect at tubangan sa Dios aron kay siya ang gihatagan o katungod din sa yuta nga magbantay sa mga karnero nga gitugyan sa Espiritu Santo diha kaniya. Amen. No? Mao na kasagan nga ang mga pastor wa maghunahuna sila igo na nila nga naa ang ilang mga membro na ang ilang mga gibantayan pero wala hunahuna kun unsa ang gikinahanglan. Unsa ang gikinahanglan sa mga karnero. Wa sa makabantay nga ilang karnero, mga masakiton, mga piang, mga lungki og mga gipangkurikong gipangnuka nga naman tungod kay wa nila makita ang mga karnero nga gibutang sa gipabantayan diya kana pinaagi sa Espiritu Santo kay mao ilang gisiguro ang ilang kaugalingon no. Mao na kasagaran sa mga simbahan nga ingon niana wa gyoy asinso. Wala mag-practice sa mga church nga naman tungod kay ang maong magbalantay dili kay bawom atiman sa mga karnero nga gipabantayan sa Dios pinagi sa Espiritu Santo. Mao na atiman nila ang tanmo na kun unsa gani ang pastor nga magbalantay mausab ang mga karnero no kung masakito ang mga pastor mausab ang mga karnero no mao na nga igo na ang tinuod may sama silang magtutudlo no mao na kun ang pastor bakakon sang membro no? Kung ang pastor dili magmatinumanon dili maghatag sa ikapulo dili usa maghatag iyang mga membro unsa result kalapait ang maong church hanton wa nay kangho og nagsalig og support okay lang ang support o nga ihatag kon matilawan sa tibuok panon. Pero ila ramang ugomon mao na ang luoy kay ang maong magbalantay sa kay gikastigo gikan siya pamilya dunay mga pamilya nga mga mawala tungod sa iyang binuhatan nga wala magatiman siya karniro nga gipatiman sa Dios niya mao na adunay mga minahal dunay mga nga makulang mo na nga unta nga ang Biblia klaro kay ang Dios mo ako mabalantay way makulang karaw atong hinumduman siya si Haring David way nakulang niya bisan ang iyang asawa iyang mga anak gipangdagit siyang kaaway pero iyang nabalik pag walay tatsa nga naman ang Dios mismo nagbantay sa imuha. Amen. Nagbantay sa imuha nga imong giatiman kun unsa nga dili usab maunsa nga naman tun kay ang Dios nahibaw ang Dios nga imo siyang gimahal ang imuha nga mga butang. Mao na nga walay makulang pero daghan kayron nga mga katawan mga pastor mga elder sa church nangawala ang ilang pamilya ang uban nahimong adik-adik nga naman ang uban nga matay ang ilang gimahal nga naman dili na kuan nakihatagan yung lugar ang yawa nga makapamot makapatay sa atong mga minahal tungod kay wala ka may mo tiingon nga imong magbalantay pero bisan dia sa church ato na dia sa church ang tanan gikan sa mga pastor gitudlo o gibantayan ang mga karnero nga gitugyan niya dia sa Espiritu Santo nag-ingon din ang tanang nga mga magtuo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Dili basta-basta ang Dios nga nagtugyan sa mga magtotoo or mga kanado diha kana tungod kay ang Espiritu Santo mo ay nagtugyan nga naman tungod kay sa diha ang tao nga nakasabot sa pulong giwalihan sa pulong Dios o nakasabot og ang Espiritu Santo mo ay nagpatik timaan nga siya iya na maliingon sa Ephesians chapter 1 verse 13 no nag-ingon diha nga silang pagdaw sa maayong balita o gidawat ninyo kinising-kasing og bito kamo sa kinising-kasing gipatikan kamo sa Espiritu Santo timaan nga kamo iya na kana sa Dios ang atong ang giatiban ninyo nga mga karnero o nganong inyo mga ipasagdahan mao nang hinungdan nga kalapait ang unang masilutan mao ang tao nga gibantay nga giasayon sa Dios nga mao ang magbalantay no sama ni Haring David ba si Haring David sa una sa panahon si Haring David nga siya magbalantay pa sa kanila tur kay nagtuman siya suko siya nga man makig-away siya sa lubo bisag na sa sa lubo iya pa kining ilugon ang karnero nga naman siya ang tinuod nga magbalantay og nakita sa Dios kun unsa ka matinumanon si Haring David og nahimo pa gyud siyang hari sa Israel og iyang ginamara ang tibok Israel nga naman kay gikan siya pagamabalantay
hanton nga hinahimo siyang usa ka bantugan nga hari kay nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing nga matinumanon nga na ang tinuod nga magbalantay no diya sa Words of God Spirit and Life nagsugwak ang mga kanilo nagbaha ang mga kanilo nga naman ang Dios nahimuot sa iyang magbalantay gigibutan diya kay giatiman sa iyang magbalantay ang katawan nga gipiyal sa Espiritu Santo ang Espiritu Santo mo ay nagtugyan diha ka sa mga kanilong adto sa pagbalantay nga naglakaw sa pagka matinumanon no naglakaw sa pagkamatarong mao na ang church mao na ang among church sa Words of God Spirit and Life si Pastor Kaslam dili siya mahimutang kanunay niyang ginaatiman ang mga kanilong nga gitugyan sa Espiritu Santo aron iyang amumahon mao nay sugo sa Dios tan-awa mga igsuon no mga tan-awa ang inyong mga pastor tan-awa ang inyong balantay kung tinuod ba yun nga nahigugma kanyo ingon nga sugo siya sa Dios gitugyan kamo kaniya ingon nga ang nagtuyon mao gyud mismo dili tao kun dili ang Espiritu Santo aron amumahon niya ang panon no aron amumahon niya ang panon na mao na nga dili basta-basta ang pastor mao na ang pastor kinabantayan niyang kaulan kay ang pastor kinahanglan nga ang pastor atong higugmaon kun ang pastor naglakaw sa pagmatalong ato makita nga ang pastor nahigugma kanato og nagatbuhat ingon nga siya usa ka magbalantay dinhi sa yuta gihatag dinhi sa Dios gitugyan sa Dios ang nagtugyan hunaon atong hunaon nga kitang mga leader kamong mga leader hunaon nga dili basta-basta ang nagtugyan yo take note timan-in no ang nag-ingon dinhi ang tanan nga mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Nganong ang inyong mga kanilo gipangkurikoman gipangkagid. Ngano man nga wa ba di mo kay bawa ba niyo makita? Sa makakita inyong gilan ang taong inyong ginawa ang inyo ramang kaugalingon mao na ing ana ang mga panon. Mao na ang katungdanan sa mga leader mao na sa ang Church of God sa Words of God Spirit and Life. Ayahay kayo ang kinabuhi. Ang tanan, walay problema, walay kabalaka, walay mga sakit. Nga naman, tungod kay maayo kayo ang pagpakaon sa magbalantay nga gibutang sa Dios diha sa katawan sa words sa Words of God Spirit and Life. No? Amen. Dihang dapita, kung ang inyong magbalantay, magpabilin ang inyong mga balantay nga ang tinguha ang ilan ng kaugalingon. O ang ilan ng kaugalingon, ang ubang mga balantay kasagaron na nagsalig sa support, nabigwa na mo support. Pati ang pandemya karon naghari ang pandemic pero alang sa Words of God Spirit and Life wala maghari ang pandemic kundi amo na nang giyatakan pinagi sa among pastor nagbantay kanunay kanamo og dili kami mawala ka dili may mahadlok anang COVID among gikadlokan ang balaod nga naman kay dakpon man og di mutuman pero sa COVID-19 ngay kadon kalibutan bisan ka ba bisag landong sa kabaraka landong sa may kadlo wala may madlok kanawan dako ang Dios among gilagaran gamhanan among Dios ang malaran kaysa COVID no naiuban non nga mga kuan nga simbahan na sulti sa mong kauban nga giingnan ang among kauban sa Spirit and Life brad ngano man ka magmas giingnan po sa mong kauban nga di may magmas di may madlok ang COVID ngano madlok ang COVID nga gamhanan man ang among Dios ingon des pero nasige po asa no dagtagas kay na sila mga kuan sinina mga puti mao na nga ingos lang oy umano ka kaya di mo madlok ato mo hospital ampuin yung mga masakiton oy di basta-basta mao na pero grabe mga tao man ingon nga og mao na igsuon nga ang imong istorya nga mahadlok ka sa COVID pero naa ka sa Dios ato pa gamhanan pag-iila pa nimo gamhanan ang COVID kaysa imong Dios nga si Jesucristo. Kay kung hadlok ka sa COVID, giilan mo ang gabanan ng COVID kay sa imong Dios nga nagiimong gialagaran, nga imong simba matag adlaw matag Domingo. Mao na nga kami wa mi madlok sa COVID among ikadlukan ang balaod nga naman kinahanglan mo ubigod mis balaod kay ang balaod gibutang din sa yuta pinagi kay walay balaod na tungod sa kundi pagbuot kana sa Dios. Mao na ano ra po yung mga tao karon nga musupak sa gipahimutan sa Dios nga balaod. No, mao na nga ang kasagaran to sa bukid. Ako man bisag niya dinhi sa kuan, maupos sa balaod sa Dios. Pasang dahil lang nga maabot ay ang termino og diha sa kutob kon wa kahimot sa Dios ang iyang mga buhat. Pero gikamot sa Dios kana magapadayon. Moingon sa Proverbs nga mao giingon nga ang dason nga mag-ilis-ilis og pangulo daotan. Apan ang nason nga magpabilin ang pangulo kana matarong atubangan sa Dios. Mao na mga igsoon nga dili basta-basta ang Dios nga nag-atong nga magbalantay. Nag-ingon dinhi atimana usab ang iglesia sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Dili basta-basta
ang simbahan dili basta-basta Dios nagkuan kato nga nagsulti kini nga atimana kay kini naiya pinaagi sa dugo siyang anak mao si Jesucristo. Mao na nga dako kay obligasyon ang mga pastor ngadto sa mga panon nga gitugyan diha kaniya. Mao na ang gibutang ni sa Dios nga ingon siya magbalantay iyang gisangkapan. Di kay duda may mga kasalanan nga mao paminaw sa puno sa Dios kun sa simbahan dili magbasa sa Biblia. Pero kung magbasa sa Biblia nagpasabot nga ang direct ang imong ang imong kasing-kasing ngadto sa dako ug gamhanan nga magbalantay. Gibutang sa yuta dinhi ang mga pastor aron at timanon. Pero doon ba ubang nga mga karnero nga mga tapulan dili mo basa sa pulong sa Dios. Papan wala na sa Word of God Spirit and Life ang tanan kanunay nga malandong sa pulong sa Dios. Mao na kanunay victorious life ang kinabuhi sa mga katawan sa Word of God Spirit and Life. Nga naman gituduan mi sa among pastor ang among magbalantay nga gihugan sa Dios aron may atiman sa mga katawhan nga iyang gipili sa wala pa buhata ang kalibutan, no? Padayon ta. Atong nonon pagayo nga nag-ingon pagyo din sa kuan Bible nga ang tanan ang atong magbalantay man ingon nga gibantayan nga protect me from the power of death. Ako nayon giproteksyon kamo gikan sa gahom sa kamatayon. Unsa man gahom man ni abi aron naghari ang gahom sa kamatayon. Alang ni atong mga tao nga naglakaw diha sa pagkadautan sa hunahuna pero ang baba na ipulong sa Dios. So, nabasa din sa kuan radto diha sa Salmo 16 verse 10. Psalm 16 verse 10. Salmo. Mao na nga ang kuan sa Dios dili basta-basta. Ang saad sa Dios kanunay natong tipigan sa atong kasing-kasing nga naman tungod kay ang saad sa Dios Ginoon gibantayan akong pulong aron sa pagtuman niini. Gibantayan gituman walay bakak sa 16 sa 16:10. 16 din. No, nag-ingon din ang pulong sa Ginoo sa Salmo sa 16:10 no, nag-ingon pulong sa Ginoo. Kay gipanalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon. Nag-alagad ako kanimo nga matinud-anon busa, dili mo ako itugyan ngadto sa kalibutan sa mga patay. Klaro kay because you protect me from the power of death. Gi proteksyonan ta gikan sa gahom sa kamatayon. Yang ano mahadlok man magpan COVID. O sa pasabot wala ka mo salig. May kay mababa ang panalipdan sa imong Dios pero mahadlok mas COVID sa pasabot. Igo ra kay toker ka dili ka duwer sa pulong sa Dios. No? Klaro kay gi proteksyonan ta gikan sa gahom sa kamatayon. Ngano man tuod kay ang Dios may mabalantay gihigugma kaniya. Gani iyang gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutong nga dili mawala gusto sa Dios nga hayahay atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. No? Dili ta kalapait. Dili pa sayo ta nga mo nga sige lang kay yan kalisod pero sa langit hayahay naman ta. Ayay day atong ron nga ku anon ta nga ato nga pitpol lang kita nga aron pag-abto ta sa langit tuag kita makaadto ta sa langit bahala ingon nga kanila pa kadung ko sa kong pastor sa una dito sa Pikas bahala kusina basta langit. Mao na nga mga rason sa tao nga nakainomdom dili pitpol ang ilang pagtuo sa Dios kinalitok na mong pulong bahala kusina basta langit, no? Mao na nga walay kalapait ito sa langit ang tanan hayahay mao na nga tanan gisaran sa Dios nga makaadto sa giran sa Dios nga ang mga pinalangga niyang anak mga pinili sa wala pa buhata ang kalibutan. Mao na ang katuyuan sa Dios nga ang gusto sa Dios nga mintas na patayuta dunay ang siya ang gamhanang magbalantay siya gayud ang nag-ingon din nga giligon ni ako o gitulran ni ako sa dalan nga angay kong subayon tungod og alang sa iyang ngalan, no? Ato ba tungod og alang sa iyang ngalan kinang ngalan nga gamhanan gibutang sa yuta, no? Nag-ingon din nga ang kasulatan sa Pilipos chapter 2 verse 9 to 10 mangluhod ang tanang yuta ang tanan nga mga binot sa langit sa yuta ilawom sa yuta sa pagpasinog sa ngalan nga mao si Jesus Christ, no? Mao na dia nga gitultulan kita og alang og tungod sa iyang ngalan kay gamhanan ang ngalan ni Jesus. Amen. Nagsikag dito sa pulong Jesus pero wala ka di ka kibang makig-away kun unsaon pag-away imong ang imong kontra nga pildiro ng daan. Di ka kibawa nimo to nimo nang kinahanglan nga magpalawom ta og pagsabot sa pulong sa Dios dili magpabilin nga usa ka bata nga kanula mag-inom og gatas dili na maantigo butilaw sa gahi nga pagkaon kay ang gahi nga pagkaon dili alang sa mga bata. May mas ni Pedro dili alang sa mga bata kundi dili alang ni atong tao na nakatilaw na sa mga paghahi nga pagkaon na kay bawal siya mo ila kun unsay mayo unsay dautan. Mao na nga kun kamo nakulangan sa inyong kahibalo ingon nga Kristiyanon og nakulang adto mo sa Word of God Spirit and Life kay hap do na may trini
hapit na maabot nga mag-open na pod ang kuan advanced Bible course diya sa kang Pastor Kaslam. Og dito matun-an nyo kung unsa ay ang pulong sa Dios, kung unsa kagamanan alang niadtong nakasabot, alang niadtong naka-eskwela. Pero kamo pag eskwela wat-wat lang mo kay moabot ang panahon nga i-open na ang Bible school. Og dito masangkapan kung unsa gyud ang unsa gyud ay kita nga mga Kristiyanon nga nakaangkol sa atong Dios og ang atong gamhanang magbalantay nga mao si Jesus Christ. Amen. Mayon ka ang Diyos ang mabalantay niya, nganong lakaw ka man nga napuno ka problematic bisan sa pamilya wala ka makabantay. Ngano man naglakaw ka sa imong kaigaw disiplina nimo ang imong pamilya pinaagi sa imong kahibalo. Wa ka magtuman sa kabuton sa Dios. Madiingon bitaw nga sa Salmo 127 na iyon nga gawas ko ang Dios mo mga tukod sa mong panimalay, kawang ang ilang kawang ang maong pagtukod, no? Nagsalig sa kaulingon natong kahibalo, gidara tong pamilya pero hunahunaan mo ang imong Dios mo nag-ingon nga kawang lamang ang atong balay nga dili ang Dios mao nagatukod. Kinahanglan atong isalig aron ang atong ingon nga kita mga Kristiyanon makita nato ang atong pamilya nga nagalibot ka nato. Labi na sa gagmay pa mo nga ang Dios mao kumaltay way makulang kanako. Walay nakulang sa atong mga anak, way nakulang sa atong pamilya nga naman ang saad kana sa Dios mao ang mao nag-ingon siya nga ako ang maayong magbalantay way makulang. Yan na si Haring David. Mao na way makulang nato nga naman tungod kun atong isalig ang atong pamilya diya sa Dios. No, basa ang Psalm 127 masiro na basa diya to sa Salmo. Naisad sa Dios. 127 atong tanawon. Atong tanawon nga walay makulang 27. No, niana din sa Psalm 27 verse 1. Kawang lamang ang kago ni atong nagtukod niini gawas kon ang Ginoo mo ay magbantay sa kawang lamang na yun. Nagil sa gawas kon ang Ginoo mo ay magtukod sa balay, kawang lamang ang kago ni adtong nagtukod niini. Og dinhi sa 28 nag-ingon pa gyud dinhi. Nag-ingon dinhi ang nag-ingon dinhi sa kuan, nag-ingon dinhi sa 3 sa 27. Ang manak gasa gikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga panalangin. Kumusta wala ba ka maghasol sa imong mga anak? Ingon nga naa ka sa Dios. Kumusta ang imong pamilya, wa bay nakulang? Wa ba magsakit ay imong mga wa ba masakit ang imong kasing-kasing tungod sa imong pamilya? Nya imong nga mga bata ang mga badlonganon. Oh, mga badlon tungod na nimo ngano wala nimo himua nga ang Dios mo ay nag-umol sa maong panimalay, no? Klaro kayo dinhi nag-ingon pa gyud dinhi sa 3 sa 128 verse 3. Oh, nag-ingon dinhi. Ang imong asawa may sama sa paras nga mabungaon diya sa imong balay. Oh. Ang imong mga anak may sama sa linghod nga olibo libot sa imong lamisa. Way makulang. Amen. Way makulang ano man. Ang mga imong mga anak sa mga bata pa anaa sa imong panimalay kanunay dili ka mapurag suri-suri asa paingon. Gawas maminyo na sila kay dana may kauhilo ng pamilya. Pero kung naapa sa imong panimalay saan ka na sa Dios walay makulang sama ko sa linghod nga olibo nga nagalibot diha sa imong lamisa. Panahon sa tingkaw na, panahon sa naa kanunay mga anak wala maadtong mga asa paingon nga kailayan. Tuan nag-uban-uban sa mga barkada, no? Daghan mga anak ron sa mga kuan alagad sa Dios nga tuwa sa barkada, nagsuri-suroy. Nga naman tungod kay aduna pa uban nga adun di po tanan noon nga mga alagad sa Dios pero aduna pa anak nga magtuman gyud silang silang hunahuna. Buadto gyud sa mga maong butang tungod kay dunay kaugalingon na sila nga kalibutan, no? Hingkod nila ang panigon bisan na apa sa panimalay uli dili pa sa minyo naag yapon ang iyang prinsipyo pero dili na ingon nga unsa kun dili ang Dios na may balo siyang kasing-kasing. Pero ang number 1 number 1 diha nga kun atong isalig ang atong pamilya diha sa Dios mao na nga ang atong mabalantay magaatiman gayud kanato ugway makulang kanato walay mawala kanato, no? Amen. Daghang mga anak no mga alagad sa Dios nga nahimo nga gagmay pa nangawala nangamatay nga naman tungod kay anaa ang sayop ni kay klaro kay nang Numbers na sa Deuteronomy chapter 31 Deuteronomy chapter 18 verse 32 gihigugma nako akong katawhan may ingon gihigugma nako ang akong katawhan saan gihigugma ko ang libuan katawhan apan silutan ko sa ang anak gumikan sa salang ginikanan basagan sa 18:32 masiro na kay last na nga verse magundang na magkuan na time na Walay kuan. Walay 32. Tama na 22. Sa sige na lang nag-ingon na sa kuan mao na mga igsoon nga ang atong Dios mao atong walantay dili ta madlok ka naman ang Dios nga niya sa sunod natong gamhanan gibuntog na niya ang kalibutan, no? Nag-ingon na sa conclusion na to 1 John First John. sa
Sa 1 John 22 misro to nag-ingon da sa yan, nag-ingon sa 1 John 5 4:5 sa 1 John nga ang makabuntog sa kalibutan mao katong mga katawo nga nagtuo kang Hesukristo sa 1 John. Sa puto nakalimot ko asa tapos. Adara sa 5:4 nag-ingon din sa 1 John 5:4 kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog na nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo kay maoray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo kang Hesus mao ang anak sa Dios. No mao na ang atong Dios. Mao nagbantay ka nato mao na kita mibuntog sa kalibutan nga kita nga nagtuo nga si Hesus mao ang anak sa Dios og niya nagpuyo sa sulod nato ang Espiritu sa Dios. Mao na nga ang Dios mao ang atong gamhanang magbalantay pinaagi kang Hesukristo og atong time naabot naman magampo ta. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, yes, Lord Father God, salamat kining kabuntagon, Lord. Salamat sa mga mensahe mga imong gipadangat kanamo, Lord. Salamat nga ikaw ang among magbalantay, Lord. Way makulang kanamo, Lord. Salamat kayo ning kabuntagon, bisan pa man ang tanan ng mga televiewers o mga listener mga programa sa Words of God Spirit and Life din sa RPN Teleradio. Salamat kayo, Lord, nga kanunay nila galunay nimo silang giproteksyonan, Lord. Bisag asa pa yun, bisag unsay pagabawton ning tibok adlaw, Lord. Ang tanan magmalamposon, ang tanang buhat sa mga kamot sa imong gipili nga katawan, Lord, magmalampuson. Salamat nga walay buhat sa kaway makahilabot kanila ni makaduol kanila tungod kay ikaw ang Dios maing balantay mo makulang kanamo, Lord. Salamat sa kalampusan kadaugan, Lord, nga among batunan tibuok namong kinabuhi labi na ini nga adlaw, Lord. Salamat kay Lord nga ikaw kanunay maituboy namo, Lord, tungod kay ikaw ang Dios nga kanunay nagatiman kanamo og ikaw ang Dios nga bantay kunay kanamo, Lord. Salamat kay Lord nga tanang matang sa mga sakit dili makapamot in the name of Jesus. Bisan pa man ang espiritu sa COVID-19 dili makaduol sa mga lawas kay moduol sa mga lawas mga pagod, mga sunog tungod sa presensya sa Holy Spirit nga niya kanamo, Lord. Salamat kay Lord bisan pa man ning kabuntagon. Salamat, Lord, nga ang tanan super healthy ang lawas, Lord. Salamat, Lord, gikan sa diningan na tanan nga mga listener sa Words of God Spirit and Life, Lord, ang tanan madinaogon, Lord. Salamat kay bisan pa man ning istasyon, Lord. Salamat, Lord, nga kanunay ikaw nagapanangin ini, Lord. Salamat, Lord, nga sa tanang mga trabante din, Lord, kanunay hiting lawas uban sa tibok ng pamilya, Lord. Salamat kay Lord bisan pa man sa pagpangulit ka, Lord. Salamat, Lord, nga ikaw ang Dios may balantay wag makulang kanamo, Lord. Pinagi sa mga malunda na koral nagabantay kanunay kanamo sa dalan og sa imong dugo, Lord Jesus, nakatabon kanamo nga dili tanan nga mga buhat sa kaway mga distraction dili makaduol sa among paglakaw di sa dalan, Lord, kay ikaw ang Dios maing balantay may makulang kanamo, Lord. Salamat, Holy Spirit, nga ikaw nagagiya kanunay kanamo sa tibok kamaturan og bisan kun sa pagabaton ikaw man among master worker, ikaw among master driver, Lord. Salamat kay Lord nga ikaw kanunay nagagiya kanamo nakupot sa mga tiil ug sa mga kamot ug nagagiya kanunay sa mga nahuna, Lord. Salamat kay Lord. Thank you, Lord, ang dugay maya alang kanamo man sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.